Yo, happy blessed day na puti sa tanan no. Naara ko'y ganahan nga i-share nga word kani siya nga mentality ba. Kanang usahay ma-abuse na nato ng ingon nga God's will. No. Lihok-lihok pud no. Dili alang sa pag-ingon nga kuan faith with action no. Kay usahay manggod. Dili mga ubang mga tao manggod nga maingon nga mga pag-utra ni sa Ginoo tanan, nilang di na maglihok ba. Ginoo ra mo provide no. I don't think so nga mao jud na siya totally no, pero ubanan gihapon nato na siya og action, di ba? Kay dili nimo makuha ang usa ka butang kung dili nimo siya lihokon. Pero di sa katagahan og opportunity ni God kung wala kay faith sa iya ha. So inaana ra gihapon na siya no. So ingon man gud sa Jeremiah di ba nga a faith without action is dead. So kinahanglan daw pagtuo sa Ginoo at the same time action